Ang lutuon na turon kol kay pansit bato kol. Ang kaning pansit bato kol kay original gini siya sa Camarines Sur kol. Kani nga pansit kol murag dili kay kuswito ani kol, pero paminaw nako kol pariharanis natural na pansit sa atoa kol. Kani nga video kol ang gisagol nako sa pansit kol kay seafood akong gipili kol. Pasayan akong gibutang. Pero kung kamoy magluto kol bisag unsa ray gusto niya ibutang kol, pwede rag manok, pwede ra sag baboy. Depende ra ninyo kol ug asa mo dapit komportable kung say ganahan nyo ibutang. Salamat day ni Sir Salvador ang gahatag ani nga pansit kay ni uli manggod siya sa ilahaw niya iya kong gigasaan ba. Nya ako sang gibutangan aning black fungus kol, kaning gitawag nila og tingandaga kol, ba kay mao man ni kasagaran ibutang sa pansit sa ato ako lang kung gisagol. Sa pagluto ani kol pariha ra kayo sa pansit sa ato ako magisa ra kag ahos ug bombay kol, nya butangan nimo gamay ng oyster ko ni gahuman anay lunod nimong pansit igbukal sa tubig daog na kani siya kol. Ako lang gilain og luto ang pasayan kol kay akto man ang ipaibabaw ini kaluto kol aron nindot sa datong pansit baron guwapa sa kunuhay tan-aw. Kanay nga na pormaha kol kanang nagbukal ang tubig daog na kay nailunod ang pansit kol, nya imo day nabutang og black pepper aron murag lami po siya kol. Ako ra ding giinit og balik atong pasayan kol kay ato man ang i-garnish iguman atong plato sa atong pansit kol tan-awa kol. Pa sa atong pansit pare buya kol tan-awa ra kun nya unsa may atong dugayan kol ato na ning tilawan atong pansit bato kol tan-awa nag-usap-usap ng buang.